Hello guys, may buntag ka natong tanan. Ayan, may adlaw ka natong tanan. Alright. Sa itong mga friends nga nasa abroad, may gabi or may hapon ka natong tanan. So welcome to Lolo Oloy Vlog. Ito po si Lolo Oloy. Ayan. And trivia ko lang guys. Sa inyo guys, bakit Lolo Oloy yung channel ko? Maraming bago ko simulan ang lahat, sasabihin ko muna kung bakit Lolo Oloy yung channel ko. Marami talagang nagtataka at maraming talagang nagsasabi sa akin na palitan mo na yung pangalan mo. Ilist din na ng pangalan mo sa YouTube channel. Pangit, napakapangit talaga. Hindi bagay sa'yo. Dapat daw is Teacher Nel or Kuya Nel. Dapat daw is Arnel Salomon. Or yung pangalan kung totoo kong pangalan talaga. But before anything else is sasabihin ko sa iyo bakit Lolo Oloy. Kasi yung lolo ko na si Mamerto Alderete is Oloy yun. Tapos ang tinatawag ko talaga is Lolo Oloy. And then si Lolo Oloy is yun talaga yung pakilolo talaga ko. Mahilig talaga ako ng lolo. Love ko talaga si Lolo. So kaya nga nung namatay si Lolo, masakit talaga sa dibdib ko kasi he is the only lolo that I loved. No? Mahal ko naman lahat ng mga lolo, pero special yung pagmamahal ko sa kanya. Ayan, kaya nga, this channel is a tribute to him. No? So, pagpasasalamat ko for his goodness. Ayan. So, by the way guys, nanataka ron guys sa segment nga mga mabulukong pulong ni Lolo. Ayan, mga mabulukong pulong ni Lolo. So, karon guys, hiskutan na to guys kung ngano kinahanglan pa man tang masakitan? Bakit kailangan pa nating masaktan? Ayan. So muna itong hisgutan karon, ngano kinahanglan pa man sa mga tao o sa tua, sa akong kumilingon yung masakitan ta? Nga di dapat nalang ta kang masakitan. Kaya ganun man, dugang-dugang racial stress. Ayan. As we remember, kung one word yung masakitan, kung hisgutan ang word yung masakitan, kabalutan nga, kining word yung masakitan, grabe ng stress. Makatanig stress sa itong kinabuhi. Pag isa ka adlaw, isa ka adlaw, masakitan ta, kinikasakit na to sa isa ka adlaw, maugmaan pa ni. Lumabot ang time nga, maugmaan pa ni, tapos pag human, sunod ugmaan pa yun, di pa yun malintan, grabing heartaches. No? Niya grabe, ang kabalutan on sa resulta, pag perminti ta masakitan, unang-una, ma-stress ta. Stress, wala tayo tulog, tapos pag human si taguna-huna niya tungod sa ka nang nasakitan ta, permiti na ta mabalaka, no? Aduna tay kabalaka, aduna tay worryness sa ating sarili. Yan natay mga kabalaka sa tong kaugalingon. Ni kini kabalaka makahatod sa ato og kininguan, mahimo na taog ka nang si kaguol, permiti na ka ta kaguol. Unya pag human sige na ta ka nang apurado na kay ta, magsintag apura. Tapos agrabyado na kayta. No? Agrabyado kayta. So yung pag-uman, sige tagkapungot, sige tagkalagot. Nya, wala ta sa mood pirminti. Nya, kaya naman ito ay kulang tagdulong. Muna'y rason nga stress kayta. Nya, pag-uman, asa na padulong? Padulong na gihapon po sa atong lawas. No? Ang uban ganun, sobra ka stress, di na mukaon, grabe na ka stress, musiga ng mata, hangtod nga, musaka ng kabuhi sa ibabaw, hangtod nga, masulan o dili, maayong panguna-una, ang uban makapatay. So, ngano kinahanglan pamanta? Unsa na yung reason? Ngano kinahanglan masakitan pamanggil itong kasing-kasing? Ayan. Oh, no? Actually, yun, kasagaran sa masakitan, no, hilak-hilak sa mga mag-uyab, no? I have also experienced that because meron po, dagan po ko yung naging mga girlfriend. And then pag human, na yung mga time na sakitan. As of now, sakitan gihapon ko, na yung mga misunderstanding na ako sa akong girlfriend. Ipakita na ako sa inyo unya ang akong uyab. Kinsa akong uyab. Yan. Alright. Ngano kinahanglan mo masakitan ta? So first is, dili ko mo tuo nga maudyo na imong palad. Mugi na yung palad. Nga pasakitan na ka. Paasahon na ka. Hindi pa kung biyaan na ka. So, grabe no. Grabe kasakit, no. Mugi na yung palad. So, di kumutuwa na. Because, dili kumutuwa sa mga panag na sa palad. Tungod kay, matod pa sa radyo, nadunggan ako sa radyo, nga, ang kanatao, gikaluhaan na daan o suliran.
No, kini nga suliran, kini mga problema, mga kasakit sa itong kinabuhi, muabot ni Gud, bisan pa may tagmonan ni palag, kaya naman kitang tanan mo, experience Gud, ani nga kasakit. Remember. No? So, yan. Usahay, ginantingnod ta, gisungog-sungog ka sa panahon, nga mga tayo, nga gibulagan pa ka, sa iyong uyab, tapos na yung mga tayo, nga namatyan pa yun, tingnan, isang taong gibulagan ka, namatay pa yun, ang loved ones, pag huma nagkasakit pa yun ka, so grabe, makiing ka, Lord, unsa naman eh, maghikom na ko. No? Suicide is not the option. Aron niya magpakamatay ka, or aron niya mawakas kinabuhi, no. Tungkol kay every heartaches, every trials, every challenges, naagin na sa solution. God has a big solution for it. Remember. So, ano kinahalan mang masakitan ta? First, is gi-allow na sa Ginoo nga masakitan ta aron nga ma-learn lesson ka. What do you mean by ma-learn lesson? Gi-allow na, gitugutan na sa Ginoo, gitugutan na sa panahon sa Ginoo nga masakitan ka, imong kasing-kasing, gibulagan ka, or wala kang ipansin sa imong hinigugma, sa imong uyab, aron ma-learn lesson ka. First is, nga naman nga ma-learn lesson ka, tungkol kay naa siguro something sa imong kulang. Nga dapat pag once nga umabot ang panahon nga masakitan ka, diyan imo ma-realize nga sobra na dahil mali na din imong gibuhat mo na nga gibulagan kasi yung uyab. So, ingon ana, no? So, na yung mga time nga, grabe kasakit na po, magmahay-may tanga, naman eh, hilaki nga naman eh, hilaki-hilak ayaw. Yung pag-ando dahil imo haling sala. So, what is meant by that? Para ma-learn lesson ka. No? Kaya nga naman, dili man ka mag-improve. No, dili man ka maka-learn, dili man ka makabalo kung sipiat na daan nimo or unsay angay buhaton nimo kung dili ka maay kasakit kay kompermite lang hayahay. So wala pa yun naon-naon, permite na hayahay sa tong life, di ba? So the second one is gituyo na ni Lord or gituyo na sa kapanahunan aron mo tubo ka, aron mo grow ka. No? Ikaduhan aron mo grow ka. So the second one the second is ang gi-person na ito nini, ang akong i-akuan sa inyo hani is, araw mo tubo ta. Kaya nga naman, dili pwede nga sa itong life, nga mo, anong ukadako atong edad mo, anong ukadong edad, wala ta naka-experience niya ni mga kasakit. Kaya nga naman, wala ta naka-experience atong kasakit. Lawas na natin matigulang, pero itong pagbati, dili mature, dili mag-grow. So ibig sabihin that enough nga makagitag kasakit para mutubo ta sa tong life. Para magmature ta. Di ba? Kaya nga naman, kung pagpermite lang binata atong pagbati, sa tigulang na talo, uy, kaayo. No? Dili maayo. Dili gid maayo. No? The third one is aron stable ang imong emotional aspect. No? What do you mean by this stable emotional aspect? Usually, manggod, bisag uban karon mga tigulang na, sometimes usay masakitan, dili pa, magwild pa, mangdumog pa, makadumog gani, gilibak ni Marites. Dumog dito, manigbas ang uban. Yung uban, gamayang word, wala na, i-demanda na. So, tungkol ka, dili pa mature, dili pa emotionally stable. Pag once nga ang tao emotionally stable na, bisag unsa pa kasakit, bisag unsa pa kadako sa iyang kasakit sa iyang heart, kabalo ka? No? Bisag unsa pa kadako sa iyang kasakit sa iyang heart, kabalo ka? Mukatawa na siya. Kaya naman, may siya nga, I've done it. Human ako, anak. Human ako. So, it means, nga wala na, okay na siya ha. Okay na siya ha. So, dili kinahanglan niya. Grabe magbinata mata kay naman tungod kay tungod sa na-feel na tong akoan maka ingon man ta diha man ta ma-challenge nga bantay lang ka sunod kung maabot pa ka nga problema maabot pa nga sakit dili na kong pansin nimo di ba? All right, next is aron mag-amping ka next time mega sunod di na ako ni buhaton sunod dili na ako ni buhaton kay nga naman hindi na ako nibuhaton. Kaya nga naman, mali man eh. Maamping nakasunod. Nga, di na ako buhaton sa kuyab. Patakara ko og halok. Patakara ko kiss. Bisang asa nga kiss. No? Mismo kiss diri sa aping. May kiss naman na sabi sa asa, sumali. So, yung gibulagan ako sa kuyab. Sakit kayo, sakit kayo. No?
ang pinaka-importante is mag-learn lesson ta. Tapos pakalimot ta, ka nang mabantay na nato, maampita, then maka-adjust ta. For example, kung may ngun ako, yung kuya, yung minasik na huwag, ayun yung buhata ha, mali niya. So, di na niyong buhaton. Ikaw mo naman ka kamasuko ugin sa imo ha. No? May ngayon ay buhang uyab nga, ay naglaag. Ay nasiglaag sa imong mga barkada, si inom-inom. Kaya naman, basi ang hinungdan, anak, muna hinungdan magbulag ta, kaya di gusto mong misyo ta. So, kabalo naman ka, so kabalo ka ma-adjust. Uy, mature na ka. Nasakit na nakagigay. So muna kinahanglan ta masakitan, no? Then the last one is the verb five is very important. Unsa man ning ikalima is aron nga ini kadako na nimo kamatyo na nimo aduna kay ika-share sa uban yung mga manghod pa nimo. Di ba? Maingon niya na yung mga time nga mga younger ones, mga teenagers, mag-uyab-uyab, tapos pag-human, maingon niya sila, sakitan yung kay ko, kagibulagan ko sa uyab. Sakit kayo. So ikaw, as a kuan, as a kuya, or as an ate, kap-experience na baka nga nasakitan ka sa kuan, nasakitan ka before, so imong buhaton, imong pikpikon ang baga. Ino na mga, kuya, manghod. Okay na manghod. Human ako na manghod. So kung gusto ka, mamina ko sa mga advice, mga tabang ko sa imuha. Ino ni mo, nga kini muagiran ni. Buhata lang, ang gusto yung buhaton. Eh, kabalo na ka mo adjust, mo advice. Kaya nga naman, you have been there. Kumana ka siya, ha? So, muna siya yung pinaka-importante. At least, ma-share ni mo yung experience. So, ngano'ng kinahanglan masakitan ta? Para matubo yun ta, o doon na tayo ika-share sa uban. Just like before, no? Daghang yung mga testimonies nga ako sa una, unsa akong kabarumbado. Sa lihang na-preso siya, dito siya nakakaplag o kabaguhan siya ginaboy, sa lihang na-preso na siya. Kigabi nag-krimen iyang gibuhat. Pero dili po na ako gusto, di po na maayo, buhat na ito. Nga makabuhat pa tag-krimen para magbago ta. So sometimes sa iyo pa, buhat na ito, nga magbago ta. No? Kung naamay kasakit ka ron nga na-feel ni mo, think positive and pray to God. Ngayon especially, mag-ampo ta si Ginoo. Kaya naman, God has a very big solution for it. No? The first is, ganong masakitan ta? Gi-allow na sa Ginoo, aron masakitan ta para ma-learn lesson ka, makabalo ka sa eleksyon. Mali ba na nimo, tama ba? The second one is, gituyo na sa panahon, tungod kay, aron mo tumo ka, mo grow ka. The third one, aron niya, mahimong stable imong emotional aspect, imong pagbati. Mahimong stable. May mong ligon ay mahang pagbati. And the fourth one is, aron niya mag-ampi na kasunod o maka-adjust na kasunod. Kung dili gusto na ipabuhat sa imuha, ay nabuhat ha. Diba? And the fourth one, and the fifth one is, para na kayo ma-share sa uban. So, diha, naka-experience na ka, mature na ka, ikaw na po yung ma-share sa uban yung mga manghod ni mo. And most especially is, i-pray ni mo na kay God. Tanan mga heartaches ni mo, wala yung posible sa Ginoo. God can heal your broken hearts. Kana lang, opinion lang mga kalolo. So, maraming salamat o kini ang atong tulumanong mga mabulukong pulong ni Lolo. Maayong adlaw o God bless.